Sabi mo hindi, i-open mo mo. Ano kaya? Ano kaya? Ano ba sa'yo? Nagkaroon na buwang. Ano kaya? Alala, doon na tatay. Alala, dali. Buyog yung mana. Wala na tatay eh. Lakaw na. Lakaw na tatay. Ano kaya? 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 Ano kaya? Ano sa'yo, day? Ano kaya? Alam mo, day tatay. Ha? Bisa lagi? Bisa good? Bisa? Tawagan nanay. Tawagan nanay, tawagan nanay. Tawagan nanay. Dali na. Ha? Nung sana? Ako naman. Tatay, paakla mo. Ganun ko siya. Katul. Katul lah. Katul lah. Balik na po. Balik na po. Balik na po. Mana ini? Dito. Love sa nanay. Love sa nanay. Love nanay. Love sa nanay. Alam ko nanay, yung love. Love nanay. Lakar. Bye. Bye. Bye-bye. Love nanay. Love. Love nanay. Jangan hit. Ano berat oh, what? Tolong na. Papoy, baby. Yeah, again. Yeah, again. Hindi ko isipin din. Ay, tago. Ha? Ano, ikaw? Gamalo siya eh. Ay, tago ba? Bisa maglili, dira. Nah, saja. Ito ka ba kaya ang lang kung ba? Ata tay.